Hello, maayong gabi o welcome sa ato ang night watch karong gabi una. So before di ita magsugod, mag-ambo ta. Atong ipiyong atong mga mata. Ginoong Dios, nagpasalamat to sa kami kanimo ug sa imong pulong karong takna. Amo kang ginaimbitahan karong takna, Ginoo nga ikaw ang mamuhat sa matag usa. Ug salamat Ginoo sa imong mga pulong. Ug salamat sa matag usa. Ug ablihi usab Lord among hunahuna ug kasing-kasing para masabtan ng pag-ayo ang imong mga pulong. Kay kung wala ka Lord, wala kami mahimos kinabuhi. Salamat Ginoo, dalay gud ka sa walay katampusan in Jesus name. Amen. Usmod ko may gabi isa tanan no. O kinsa dire na o kinsa nato dire ang nakasinati nga nawad-ana og kadasig sa kinabuhi. Ug unsa kasagaran nga mga butanga makawala og kadasig. Ang kasagaran mga butanga makapawala sa kadasig. Kay ang mga butanga na puno sa mga negatibo ug ang mga nangagi kaniadto ato gihapong ginabitbit hangtod karon ug ato gihapong ginabalik-balik paghuna-huna hangtod karon. Apan ang pulong nag-ingon sa Isaias 43 verse 18, ingon diha, apan ayaw ninyo sigihag huna-huna ang nangagina. So klaro ka igsuon, klaro ang pulong. Nga dili na to balik-balikon og huna-huna ang mga nangagina. Ang nakalisod manggod sa ato kay dili ta ka move on dayon. Munang sige rata og balik-balik maunang kasagaran sa ato kay dili na ta maka focus sa ato ang bag-ong kinabuhi or bag-ong mga butanga giandam sa giinong para nato. Kay napundo atong huna-huna sa mga karaang mga butanga walay hinungdan, no? Ug karong gabi una do na lang ko tulo ka butanga i-share ninyo o unsaon na to para malikaya na to ning mga butanga nga makawala sa ato ang mga kadasig. Una, dawato na to ang kapakyasan sa kinabuhi. Og atong hinumduman nga tawo ra gyud ta nga aduna gyud ang kapakyasan. Og kining mga kapakyasan nga atong nasinati karon himuo na to kini og leksyon og lakang padulong sa atong pag-uswag sa kinabuhi. So nindot kay igsuon kung kita kabalutan mo dawat og kapakyasan na og dili pud ta muundang og padayon hangtod magmauswagon gyud ta sa kinabuhi. Kung kabaluta mo akseptar sa ato ang kapakyasan. Ug atong huna-hunaon ang usa ka bata. Sa unang tikang sa bata, pamati ninyo, magmalampuson ba sila? Di ba dili? Mapakyas magyud ang bata. Madagma, pero wala nagpasabot nga muundang sila sa ilang pagtikang nga hangtod makakaton yun sila sa ilang pagtikang hangtod makabalog yun sila mulakaw no. So ingana ang kinabuhi sa usa ka bata. Ug ingana usab ang ato ang kinabuhi. Unang tikang nato sa atong kinabuhi dili gyud ta magmalampuson. Masipyat jud ta. Apan wala nagpasabot nga mo surrender ta igsuon. Padayon ta kun dili magpadayon ta padayon pagbangon hangtod nga magmalampuson ta. Amen. Ug ingon diya sa Salmo 27:14, salig kamo sa Ginoo, pagpakalig-on kamo og ayaw pagpakawala og paglaom. Salig lang kamo sa Ginoo. So igsuon asa man ta mo salig, di ba? Sa ato ang Ginoo.
na ay Ginoo nga ato ang kasaligan. Andam mudawat sa ato ang mga problema. Ug kita mutugyan lang ta sa ato ang mga problema diya kaniya. Musalig ta. Ug ang ikaduha, magmalig-on ta sa tanang panahon. Usahay man gud dili lang ta mapansin, mahinawaig ta, di lang ta matagaag pagtaga dayon natong likay-likay. So dili ing ana igsuon. Dili pwede kung nabisi lang ang tao, walang ka nakita, walang ka nabantay. Igsuon wala ta nag-inusara sa kinabuhi. Nunay buhi nga Dios nga andam nga mulig-on ka nato. Panahon nga maluya ta og sa panahon nga nag-inusara ta sa ato ang mga problema sa kinabuhi. Wala ta nag-inusara na ay buhi nga Dios nga ato ang kadangpan. Ug ang ikatulo punto ingon diya sa Pilipos 6:18. Ug pag-ampo kamo kanunay nga tabangan kamo sa Dios. Pinaagi sa espiritu, ayaw gayud kamo pagpasagad kun dili pagpadayon hinuon kamo sa pag-ampo. Ug ayaw ninyo kalimti sa pag-ampo ang mga katawhan sa Dios. So igsuon walay lain natong buhat gudi magpadayon na gyud ta sa pag-ampo. Padayon ta mag-ampo sa atong mga isig katawo para mahimo tang malampuson sa ato ang kinabuhi. Walay laing makatabang nato sa ato ang sitwasyon karon kun dili ang pag-ampo ra gyud. Kay ang Ginoo anda maminaw, anda mamati sa ato ang mga pag-ampo. Kung isugid nato ang ato ang mga gipangbati diya sa ato ang buhi nga Dios. Munang padayon ra gyud sa pag-ampo. Sa ato ang sitwasyon karon, unsa man atong sitwasyon karon, kalisod man na, sakit man na, pinansyal man na, kanang tanan adunay kasulbaran. Kung kita mudangop ta sa ato ang buhi nga Dios. Usahay manggod sa ato nabatasan ka murag nabatasan na to kung maayo gani atong kahimtang, wala tay sakit, wala tay ginahuna-huna nga mga problema. Murag dili na to priority ang pag-ampo. Kay daghan pa kaita nga makuot, daghan pa kaita nga makuhaan dayon ug wala tay gibati sa atong lawas. Mingana usaba ang atong ang ato ang panghuna-huna ug panglantaw sa kinabuhi. Ug wala tay kinahanglanon, wala pud tay pag-ampo, wala tay connection diya sa Ginoo. So ingana ang tawo nga luag ang twerka, no? Ingana muampo ra kung adunay kinahanglanon. Sama sa tawong busog ang ato ang pag-ampo. Ang tawong busog bisan unsa pa nakalami sa pagkaon kung busog ta, dili gyud ta mukaon, no? Apan ang tawong gutom, bisan pas unsa kapait ang pagkaon, ato ng pagatamison. So ingana ang atong pag-ampo. Kung naata mugaway ta, wa tay sakit, wala tay problema, dili po ta kamalumuampo. So igsuon dili dapat ingon ana. Kung dili magpadayon ta sa pag-ampo. Ug sa akong pagtapos karong gabi una, manghinaot ko nga doon na tayo nakatunan. Una, nawato na to ang kapakyasan sa kinabuhi. Ug ang kaduha, magmalig-on ta sa tanang panahon. Ikatulo,
padayon ta sa pag-ampo hangtod makabuot na to ang ato ang gitinguha og may gabi dalay ko ang Diyos sa ato mga kinabuhi. Mag-ampo ta. Ginoong Diyos, nagkakagsalamat Lord sa imo mga pulong. Salamat na usab Lord sa higayon o gitudluan mo kami nga mahimong mo akseptar sa among mga sayop sa kinabuhi o magmalig-unon kami sa amo ang kinabuhi, Panginoon. O sa amo ang pag-ampo Lord nga mapadayonon kami Lord. Salamat Ginoo sa panahon nga nagtinapulan mi sa among pag-ampo. Salamat pasaylo ami Ginoo. O sa panahon nga naluya mi, pasaylo ami Lord. Ug sa panahon nga wala mi kaganagana sa kinabuhi, pasaylo ami Ginoo. Ug karong takna Ginoo, tudloy kami nga mahimo kaming matarong sa among kinabuhi Ginoo. Salamat Ginoo, kining imo mga pulong nga amo kini makatunan, amo kining matisok ug amo kini magamit sa among pagkinabuhi hangtod sa hangtod Ginoo. Salamat Ginoo, nalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name, Amen.